So, try guys, laag na with Ate Eva. Ay, mag-grocery na dahil kay gisugo mi sa mong boss. Hi guys, so karon nga adlaw is gisugo mi ni Boss Marky na mag-grocery. And kauban na mo si Baby Troy og ang iyahang yaya. So yes guys, nanayaya si Baby Troy guys. Gikuha na mo siya yaya guys kay para diri na siya sa Tagum Permanente magpundo. Kay katumagod dati si mama ang nagbantay sa iya ha. So na siya sa amo ang balay sa Mabini. Share lang pud nako guys ba makatawa ko aning Baby Troy na mo guys kay dili ganahan magchinilas. Chinilas or sapatos di gyud na siya ganahan iya jud nang hubuon. Napugos ra gyud si Troy. Si akin pa. Pinakin pa. Ang bata nga di gusto magchinilas. Troy. So kami rin nag-grocery guys, wala na rin sabay si Boss Marky kaya na sila gipang lakaw. Actually sa Ate Eva ra gyud unta mag-grocery, nagsabay-sabay lang mi. Ikaw matulak? Di ka gusto mo sakay ka, gusto ka matulak? Taod-taod pud mi wala ka pang grocery guys, so medyo daghan-daghan gid ning palito na mo ron. Charis. Nagpalit pug og mga essentials ni Baby Troy and diri ko naabot sa Bambini. Taod-taod na pug wala kita aning Bambini guys. Napa din no karon Bambini nga pahumot pang baby. Kahinomdom ko ing ani akong mga pahumot sa una. Sa una sa gamay pa ko hilig kay kog pahumot, pero karon pwede naman mula kagway pahumot. Charis. Wala pa mi nahuman og grocery guys, pero nakaanhi gyud intaw mi diri sa ibabaw. So lesson learned na ko as a parent na dapat magdala jud og short ni Troy. Bisag asa mula ka bisan pa og dali ra mig adtuan. Pag human og palit sa mga sanina ni Troy, nasaag ko diri sa mga sapatosan pang babae guys. Nakadumdum ko guys, midaot naman din akong tsinelas na suot gyapon nako. So mapalit ko og sandal guys diri. Karon pa mo palit ba pag guba na jud kayo. Pero guys, patanawon ta mo ha para matuo mo. Habang namili kog sandal ganiha guys, nagmaon na ni si Troy. Tapos paglingi na kog utro, nagsige na magkatawa. Di ay gipanghagwa na di ay siya sa mga sales lady. Troy, naulian lagi ka. Ay, ulian. Ganawi mga chicks. Kasi ulong na. Asus. Mabigat daw ang balo, hindi kasi mong papa. Iwasan kasi mong papa, no? Sa'yo nang pumakita chicks. Sa'yo nang pumakita chicks. Wala, magka. Duha akong gipalit kay deserve ko ni. Huy! So pagpauli na mo guys, for the pedicab lang sa ami kay wa namin napasundo kay daddy kidaghan kaayo ni kinarton, charis. Lahi ni mag-grocery ning pamilya ha guys kay tinibo. So first time ni Troy karon nagsakay og pedicab diri sa Tagum guys, pero sa balay sa Mabini ga pedicab kinaman mi pedicab. Wala na pud mi kasuri og tarong sa mall guys kay si Troy nagmaoy na katugo na siguro. Daghan kay migwa na palit. Inana jud na guys no pag naanay baby. Daan ko palagi tan-awa ra loy kay si Troy bisag nagkalisod hala nakatulog in tawon. Maura to guys, oy bye.